Kaya pa? Lahos pa ta, uli na. Uli na ka? Padayon pa ka? Mm. 1, 2, 3, come on! Hi mga abay. Happy Saturday ninyo diha. So karon mga abay kay wala ko'y trabaho kay Sabado man. Unya naka-decide mi sa kumpares mga abay nga si Evelyn mag-walking mi gikan dinhi padung ngadto sa Cordova. Nya lahos ngadto sa Babag, Kalawisan, nya Kanhulaw, Luok, dayon Merkado. Unya listingan namo mga abay kung makalahos ba mi ngadto padung sa Paho hantod sa Mipsa. Kung madala pa sa mo ang lawas mga abay, kung makaya pa kay syempre layo-layo yun na nga lakaw nya. Ang among agian kay highway ra siya mga abay, kalsada siya, so dili gyud siya ana kasayon lakawon mga abay. So karon ang oras kay alas 4 pa sa buntag na mag-prepare na mi para mogikan mi kay ang among gisiguro nga makasayo mi mga abay kay para dili mi maabtan sa di mi maabtan og udto, di mi maabtan sa grabe ka init nya. May lang mga abay og tarong lang ang panahon karon. Ako patong tan-awon sa gawas kung okay ra ba ang panahon, may tagdili lang mag-uwan aron wala ray problema ang paglakaw. Uban ni mga abay sa amo ang walking karon nya. Hinaut ko nga makasabay ro mga abay. Kita taon niya. Ginagawa mo. Ay mga abay no, naghuwat na lang gusto kong Paris dayon. Magikan na meron taon mga abay. Padung pa mag alas 4:30. So ilailin ako sa gawas mga abay, medyo okay ra man ang panahon. Adto na meron mga abay. Ay mga abay. Adto na may mga abay, padung na may gawas. So, mingaw pa kay mga abay, alas 4:30 pa man siguro ron. Paris mga abay yo. Hi. Hi. Blooming magistanan. Ang plano ron mga abay, liputo na mo ang dili man siya ingon nga tibuok lapu-lapu gyud basta kanang murag highway lang mga abay ba. Nya igor mi maglakaw. First time ni na mo buhaton. Mga abay nya may gani kay kaluyan sad kay tarong ra pud ang panahon no, may tag magpadayon ani hantod unya, may tag dili lang muuwan mga abay nya, dili lang pud grabe ka init. A few moments later. Ay mga abay, so karon mga abay naa nami nga ni sa Mayruro Cordova no nya. Medyo hayag-hayag na gyud siya mga abay ganiha kay naay mga uwan. Nya may gani kay nituang na pud so dungog na mo mga abay nga medyo naay nagsumba ngadto sa layo no. Ana. Dili lang kay siya maklaro nga rin mga abay then karon ato sila nga tuon tanaw nato mga abay kung unsay event kung anong naay zumba. Paris ako mga abay no, condition pa kay sana no. Hi. Ato ta mga abay. Hi sa mga vlog. Asa mo padong? Hi. Asa mo padong? Mga bata, mga bayong, sayo kayo sila nag-jogging, oh. Muli na mo. Ge, amping. Mga bata, mga bayong, sayo kayo nag-zumba. Hi mga abay. So medyo ipangkapoy no yung mga abay, pila pa ka oras na mong nilakaw niya.
Karon kay naami nga ni sa may takan sa may Cordoba nya palayo lang may gamay nila mga abay kay napita sa may merkado gyud nila medyo samo kay ngadto. Nya karon naami nga ni napita sa may sumpay gyapon ni siya sa takan gyapon. Mingaw kay nga ni mga abay oh. Nya. Layo pa mig lakawon mga abay kaya nga mo ang plano kay gikan yan ni mo tiwas mi padung to sa Birhen sa Regla nya lipot nga to padung sa may Paho padung Mipsa dayon lipot na padung Basak mga abay nya tanaw na mo kung kaya ba na mo tiwason tong adlaw. Musta? Kapoy? Kapoy? Kapoy gamay? Nga? Kaya pa? Lahos pa ta, uli na? Uli na ka? Padayon pa ka? Wah, kanindot. Mukha na init to. Harap. Hindi siya nanim lakaw? Suk na. Natubila na? Thank you sa bread. Kam. Babag. Ay mga abay. So apit na gyud mi maabot sa merkado mga abay nya. Ipati na mi kakapoy. Kapoy mi dining maglakaw kas kalsada di ay. Layo-layo gyud ay tamong nalakawan mga abay. Hi. Woo. Apit na may maabot sa Birhen sa Regla mga abay nya hunong siguro mingadto dayon dagkot mi kadiyot nya mangita mi kung asa mi makapamahawan ni dayon uli na dayon. Ay mga abay, karon mga abay namin nga ni karon sa Birhen sa Regla no nya. Niagi sa ming dagkot mga abay, pasalamat kay siyempre sa tanan gihatag sa Ginoo sa tuwa sa tanang kaayo niya sa mga panglawas. Pasalamat mga abay. So karon salamat pud mi kay luwas mi sa amuang lakaw ganiha. Karon mangita nami pagkaon mga abay kay siyempre gutom na. Wow. Hi. Hi. Kain lang ako dito po. Hi mga abay, naming aniron sa Jollibee mga abay, sa Jollibee Radasa. Anhi na makita sa
may merkado dinhi sa Lapu-Lapu mga abay kay syempre kapoy kami gani sa among lakaw nya medyo gutom na sad. So karon mangaon sa mi kay para pabalik sa kondisyon mga abay para makalahutay pa mi sa among lakaw nya para ang energy na mo mabalik yun para mabalik ni Kabtik. So kaon sa migmayo mga abay. Dayon after ani lapsik na kay ni mga abay nindot na kay ni lakaw. A few moments later. Natug naman ni ingon nga maglakaw pa ni ron. Bay, let's go. Yung ka mulabsik na kay gumagkaon. Ay, sige bababoy dara gud. Hali na. Sige patani. Ayo mga abay. So manamig pangaon mga abay nangabusog nami nya karon. Sulod mi ngani sa merkado mga abay nya lantaw mi kun say among madala nga sa balay na raw. Ay nangita og grapes. Oh, matag iya siguro. Lakaw ni lakaw. 180. Kilo? 180 mo. 180. 180. Tanaw tas lain. Ngatag ni? Dili lang. Pawa pahatag ni donation ra. Why ayo. Pwede ra mo ka mag-print og nato nya. Mo lang yung gamiton donation nya ngan. Pangwarta nila mga bay. Kita may prutas mga bay. So sud mi nga ri sa may merkado. Sutunggan. Ikaw na? Pwede na ba magtapad? Pila plite padungan to? 30 usa? Ay mga abay. So karon gikan namin sa merkado mga abay nya na namin mga gipamalit. Badung na may uli sa balay kay medyo init na kayo mga abay kay alas 9 na. So first time ni namo nakasakay balik og tricycle so sa sukad atong nakapalit na mi sa motor. No, sukad atong nagsige namig motor nya. Karon mi nakasakay balik og tricycle mga abay. Lahi ra gyud ang excitement na niyo. Tulog-tulog. Pagbalik na lako. Naglako. Mura ni sayo. Mura ni nag-walking nga nanakay mga bay kay dili. Dili na makaya. Render na ako kuyo. Hi mga abay. So karon mga abay, nabalik na gitaon mi sa amua. Medyo init na siya mga abay kay hapit naman gud alas 10.
pahuway na meron niya. Damandam na das pamaulan ni. Init. Ganito na itong kaobi. Okay, na. Sir! Hi mga abay! Na uli na gyud mi ngani sa balay mga abay nya. Grabe to among lakaw ganiha murag upat ka oras ka pining nagnilakaway. Dayon kapoy siya mga abay pero nindot siya nga experience no nya. Exercise man sad gyud to gibuhat good. Nagpalahi sad mi mga abay imbis na kanang mag-jogging mi or mag walking ani dapitan sa mua. So mo tong naka-decide mi nga i-try na mo nga mag-walking mi nga layo. So naka decision mi ato mga abay nga among lakawon gikan nganhi padung ato sa Cordova. Dayon laos mi ngadto sa Babag padung sa merkado mga abay nya. Wala lang gyud namo na dayon padung ngadto sa Paho og lahos ngadto sa Mipsa kay medyo kapoy na gyud siya mga abay. Nindot siya sa lawas mga abay nya. Magunahon na sad mi kung asa na sa namong plano nga lakawon puhon. Dayon salamat kayo mga abay sa inyong pag-uban namo karong adlaw. Salamat kay wala mi ninyo biyahe. Salamat pud sa kahitasan kay okay ra sad gyud ang panahon ug walay daw tang nahitabo ka namo. So hantod pa sa sunod nga mga video mga abay. So kung bago pa ka sa akong YouTube channel, palihog na lang ko og subscribe. Dayon i-turn on ang notification bell. Unya palihog kog like ani nga video mga abay, comment pud mo dayon i-share na lang pud ninyo mga abay. Nya hinaot ko nga nalingaw mo. Daghang kayong salamat mga abay. Bye bye abay.